ang pagdinig ng gugmay. Naway, itong araw na ito yung sugod sa atong kominyo. Naunta na mabisita sama sa ato ang pag-alagan sa Ginoo na ang atong pundasyon ay dili magubak. Kay mo gid atong kinahanglan na di ko ang atong pundasyon sama sa pag-tuon nato sa atong Ginoo, pag-alagan nato sa iya dahil sa di nato malikayan na daghan kayong mga pagsulay sa atong kinabuhi. Kaya tuwag yung labanan na di na makakuhan sa sanlibutan na una-una. Mura to, mahal na mahal kita. Ano lang pa si Charlie? Saya respond ang mga lovely. Ito paminawa. Mix may niya Pastor, Tagalog, Bisaya. Kanya po pure Bisaya ani. Nagpasalamat ko sa Ginoo nga niabot ko sa akong kinabuhi. Charlie, salamat kaayo bisan pa sa panahon nga wala-wala kita. Daghan kay problema, usahay bation o kaluya sa tanan, apan wala ko nimo gibiyaan. Salamat sa imong gugma nga walay pag-usap o kanunay imong gipabati nga wala ko gaya Sara bisan layo ko sa akong pamilya. Ug moabot man ang panahon nga kabuyon ka, magpabilit kong ligon nga imong kauban ug akong ipahinumdum nimo nga mag-uban ta sa pagkabot sa atong mga pangandoy uban sa pamilya nga atong itukod. Ang sad nako nimo o kung naay higayon nga dili ka masabdan sa kalibutan, ani ako para musabot nimo, ani ako aron maminaw, mudepensa o makigbisog nimo, muhigugma o mudawat kanimo. Bisan pa nga hapit na ta mula pa sa kalendaryo.